Nagkahiusa ang lain-laing ahensya sa gobyerno sa Davao Oriental aron mananom og mga punuan sa kahoy isip paghandom sa ika-13th anniversary sa Million Trees Movement ug selebrasyon sa ika-55th founding anniversary sa probinsya sa Davao Oriental. Kapin 3,000 ka mga punuan sa kahoy ang malampusong natanom sa gatusan ka mga empleyado sa Kapitolyo kuyog ang ubang personahe gikan sa nagkadaiyang national government agencies. Mga punuan sa Nara ug Mulave ang ilang gipananom kaganihang buntag sa 3 kilometers stretch sa Kulyan-Sanghay Provincial Road sa Mati City. Tuig 2009 dihang gilunsad ug gimando ubos sa Resolution No. 73 Series of 2009 pinaagi sa Executive Order No. 6 of 2009 ang Million Trees Movement nga ginahinumdum matag Hunyo nga usa ka programa sa probinsyal nga gobyerno sa tinguha nga mauli ang landscape sa nasud ug aron makatabang sa pagpagaan sa mga epekto sa deforestation ug climate change. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.